Good morning. Woo. Ayos yung view. Good morning mga ga. More I love you. Ba. Lutas view mga ga eh. Nagpagfag po. After sa nindot nga view, Kalbaryo mga ga. Kung ato lang yung suwaya no. Kung makaya ba na to. Nya i-try na to itong best. Na posibilidad nga makaya na to no. Tanong mo, sagot mo. Ayaw gini. Yo, may adlaw siyang tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Karon no kay magbayik unta amin nila ni paring Ryan ug paring Dan no. Pero wala mang replies lang duha. So mahitabuan ni magsulo ride lang gid kuno ko ani karon. Ya wala man sila. Karon mang isa. Syempre no, lain sa kay magsulo ride ta nya duha ta ka buk. Amon ta ruta karon kay ato mi og tabugon no, para may gilihan nya. Liko ipatabugon. Kana nga ruta wala pa mi kasuwayan ano. So wala man sila. So ako ray mga adto. So bani ko ninyo karon sa atong lakaw. Basta nyo tanan ang video para malipay ang tanan. Ato na ta mga ga. Let's go. Naway. Kapoy na ko mga ga. Tulog gani ko. Pero ato sa kadto no kay para tisingan na to. Makaya ba pagdi? Ito makaya. Naka series malitit ah. Payo ganun ng mga ga. Sakit kong paa. Mut ganun eh. Sakit isa. Ah. Ito na sugda na natin tiwason. May paggawas ako og barangay binabag mga ga no. Oh, nindot ta kayo ang view unta oh. Kay nagawas ang adlaw, sunrise na. No? Sayang lang kay di pa kay nindot atong kamera. Pero sige lang. Kasi hindi pohon makapalit og ipon. Mag-ipon sa ta. Unahan na ni mga ga, murag barangay Libho na no. Mao ni ang katong ingon ni Parindano sa kuha nga isudok no sakon kay taas kayo. Pero di na makibaw din na to suwaya no. Ato ta, sakon ta na suwaya na to. Kung makaya ba og dili magsiris ta. Ana ko dito nga sa Libho no. So yung anong tagamay kay nangihi ko nya. Minom unta og beer no. Nya. Saon ta man wala man tagabaw og beer. Omni sodo. Tayo inom sunahan, mangita tag beer dito. Kapag pag-chat niya pa rin Dano, pass daw siya kay Gilantan. Paring Ryan, mapamuriprise paring Ryan. Ato sa na-enjoy ang kawan mga ga. Nindot nga scenery ba. Nindot nga view. More I love you. Barangay Libho. Lampusin mga ga. Ha, ay lampusin down. Thank you Lord. Touchdown. Tawogon ilihan mga ga. Ngita tag man mapamahawan muna ko pamahaw eh mamait lang ta ngita tag pan na may kape ate sisiti isa ate cheese bread lang ate duha ka cheese bread bago tag biyahe mga ga kay hapit na mga ano alas 8 tindak na ta padong bugo agad agi sa tabugon. Heaven knows how I'm better I am. Those angels come to me. Canda mga canda. Ano kay? Oh. Ah. Natag Malagasy Tabugon. Itong ilang boundary spot nila diri atong picture nila usahay. Kung may mga inani bo. Nito balik diri mga ga, mga pi ba. Kanang wala pa adlaw ba no? Ano pa musubang ba no? So na ta pohon-pohon. So karon muli sa ta kay murag udto na. After sa nindot nga view, Kalbaryo mga ga. Ha, Kalbaryo gid. Wala kay mo kasay dapit no. Pero sure jud ko. Nalayo please mo. Mong tindak tagmayo. Ha, karon tagbugo mga ga. Anak ko kumbado. Kapoy na kayo. Oh, magbulaban ako mo. Ha, hapit na ko kuya pi. Nanatago na lupi. Akin na kisunod na yung mga ga. Ha, mauli na kita. This is it. Dakit. Hapit ako mauli mga ga. Ah, sige tas kumpay. Uish. Ay, may buntag day. Karang sa day. Kanas tatay ma?
Naulin ako mga ga. Pag una, abi na dili na ko makaya no, nga maabot ko ilihan tabugon, pero kaya ra man day. Kung ato lang yung suwaya no, ug makaya ba nato? Nya i-try nato tong best. Na posibilidad nga makaya nato no. Kung na kay gusto suwayan diha, suwayan na kay basin ug unahon na nimo dili nimo kaya, pero kaya din na nimo. So moong suwayin na. Uyay. So, ano sa sunod di gayon, kita-kita tayo balik no. Para mo sa pagsuporta, Ganoy TV, Anoy out. See you.